si dong. Kay manada ka man sige, manada ka si customer. Ang lagi, pero namo ko tayo sa kuko. Kusa style. Pare ko Romel gahapon. Magpatupig ko or dili naglibog ko. Kay gusto ko mahimo kung taong grasa inig human sa COVID. Tiyan na lang kasi yung buhok. Kasi. TikTok. Gab, inana lang na yung buhok, Gab. Sa nanong na ito tingnan na. Masipit, ano? Bisa. Yan din sa skillin niya, man. Ayo. Ayo, Robin. Eh, kung ano yan? Bila. Chutsuy gini taan yun. Kurta yung mili. Jacob! Ana lang gabay. Ako na, ako at. Ikaw mo naman siligot. Okay guys. Hello Jacob. Big Basti. Are you busy? What are you playing? What are you playing? Wow, social game na ba Mobile Legend? Nani siya ang buhok karon after ko natupihan. Dakat nakita na akong utok, nakita na akong agtang.